Change the loser. Sinong matalo? Siya ang unggoy? Ilaw! Ay! Ilaw! Ay! Ay! Tin. Jack and Poy! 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 Jack, ano ka? Jack ulit, Jack. Jack and Poy. Ay, ano? Ako na. O, sige, magpaplo ko. O, ulit. Jack and Poy. Ulit. Jack, ano yan, Poy? And Poy. Ay, wala na siya. Ulit, last na to. Jack and Poy. Oh, talo ko. Oh, shit. Hindi ako nagpapapel. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Pagilip mo ang dyan ninyo, oh. Pamanagkaan. Oh. Ta. Excited tayo lang, pagpalpiyak. Wala yun niya. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay na daw na. Delivery mo daw. O bakit? Andi, Sita. Nagkapot niyo yung damit na niyo. and Poy.